Nay nabilin nga oras mga 5 minutes. Naglibog ko kung unsay akong buhaton. Magsalab ako sa duhor o magsalab ako sa asar. Ya pagkalan ko nga alaala ko mahuwat pud ko nga mag-asar na pa man ko'y time gamay. Mo to nga nagsala ko sa duhor. Pero naman ko'y nagku-alarm pud ko nga pag abot alas 3, wala ko muundang ba ko. Wala ko gibuhat nagpadayon ko. Adunay hadith, di ba? May tungkol ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bisan pag dili minutes, bisan pag seconds, isala siya. Ingon ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man adraka ruku, faqad adraka salah. So, pag sala nimo, Allahu Akbar, sala kag duhur. Hantod nga naabtan pa nimo ang ruku. Di ba? Pag ruko nimo ayan akadan but pasabot imo pang napsan ng sala. Pero kung nag-ingon na ka og sami Allahu liman hamida, wala na nimo napsan ng sala. Walay laing makapasaylo gawas lamang sa Allah.